kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Dunay mga tao nga ang maayo gihimong sayop, ug ang sayop gihimong maayo. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon mga suking tipaminaw, niya na sa bangat ng tulumanon nga giulukan, The Woman I Love, kung ang babae nga akong gihigugma. Sa gihapon, kini si Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, mo gyapoy makiguban kaninyo sa mong tulumanon. Nang hinaot nga naghapon kamo sumayong panglawas aron andam maminaw sa mga pulong nga atong maluwatan din his mong tulumanon. Martes nga edisyon sa atong tulumanon. Atong gisaad ninyo nga atong hisgutan na pag-usab no ang tema may labot na sa idolatry. Kaya nga itong tinuho ang Katoliko usa sa wala masabti ni ining puntuha. Labi na sa issue, ilabot na lagi sa atong mga imahin kung mga ribulto, larawan. Kaya nga ito kunong tratamento sa mga larawan, sama ra kuno nga atong gihimong mga Diyos ang maong mga butang. Klaro man kayo diya sa Biblia nga gidili ang pagbaton o laing mga bathala sa itong kinabuhi. O laing Diyos. Ang Diyos sa langit, usara manggayot. O dili kaparehasan o gusa kabutang ang iyang pagkasya. Di modo matud pa nila
ang tinuang Katoliko angayan kayod natong biyaan tungod kay nagsupak niya ng unang sugo nga kanang ayaw pagbatunog laing Diyos gawas kanako. Nana sa Exodo Kapitulo 20 di ng Diyos nag-ingon ni anang mga pulunga. Ang ato kunong mga imahin maulagi mga laing Diyos na sa atong kinabuhi. Mao nga nakasaag yuta mga Katoliko ni anang unang sugo. Sin of idolatry. Baga suking tigpaminaw. Mao man gani nga ato dayong gi kutlo ang Isaiah 5:20. Kay para nato no isip pasiuna lang nga panghuna-huna ba milabot na niya ng isyuhan o mga suking tigpaminaw. Nga sa Isaiah 5:20 naghisgot na daan nga dunay mga tao nga ang maayo gihimong sayop ug ang sayop gihimong maayo. Pero hinoon, duha man ni kaklase kining mga tao nga ang sayop gihimong maayo o ang maayo gihimong sayop. Ang mga tao nga tinuyo yun, ilag yung tinuyuan ba nga bisag hibalo sila nga maayo na pero para lang pagdaot sa usab ka grupo o katinuhuan mangitag paagi nga bisag maayo himuong sayop diha sa kanabang ilang pagpadayag no pagdaot. Pero naapod hinooy mga igsoon nato nga wala nila tuyo alang. Siguro nakulangan lang diya sa kahibalo ba. Mao nga naatakihan o nasaway ang maong mga practices or kanang atubang gihimo ba sa atong pagtuong Katoliko ng mga suki di paminaw. Sa ato pa dunay sayop nga wala gituyo. Nang gitawag na tug honest mistake. Na dinis tong tulumanon nang hinaot lang gyud ta nga kung ang uban nato mga igsuon na sayop diha sa pag-interpret sa atong mga pagtulon ang Katolikos o sa atong baruganan nang hinaot lang gyud ta nga honest mistake lang nila na nahimo nga wa nila tuyo ba tungod lang kay nakulangan baka sila sa kahibalo mao nga nakaakusar sila sa atong tinhuan niya ng akusasyon sama ni anang ato kunong pagtulunan nanudlo kunong pagtulon ang idolatria kanang pagbatunog laing Dios sama na mga ribulto o mga larawan. So naghope ta naglaom ta nga honest mistake lang ang ilang nahimo. Wa lang yun nila gituyo kay kung gituyo nila na manubag yun sila sa kahitasan ana. Klaro mga suking tigpaminaw. Kanang tinuyuan mga sayo. Okay. Well, sa dili pa nato na sugtan. Ato sang i-acknowledge ng text messages. Manidaghan kamay raman eh. Kay layo ganing ga-text, no? Matud pa, good afternoon. I'm a blessing Onyesa from Aurora, Zamboanga del Sur. God bless. I'm your new listener. I'm also in one of church ministries, Charismatic. 0920-898-1434. Okay. No? Nagyod tayong mga listener yun. Sa Miyagi, itong the other day na ito'y Cebu yun, no? Santander. Nilipay ta kay, naday maminaw na ito diya layo, no? Although diya Cebu, pagkadaghan yung mga radio stations. Pero nga nung ipaminaw, pagkada tuntulo man, no? Nga layo-layo man tatas sa ilang dapit. Okay. Now, kinina po lagi, nasa Zamboanga del Sur. Dayon, yapay lain dire. Oy, dara. Brad, good PM. Gusto ko mo palit atong CD pahin debate. Usa ko ka Roman Catholic. Dudo Albon, taga Plaridel, Misamis Occidental, layo gyapon. Nainomdom ko ani nga doon na magugoy gipahibalo din nga doon na ko'y kopya sa usak ka kana bang nindot kayong debate ba? Usak ka professional debate yun between sa usak ka kana bang former Baptist minister nga si Bill Rutland nga karon usa na ka Roman Catholic. O ang istorya god atong debatiha sa wa pa to. Ito ni sa Amerika ha dili sa Pilipinas. Si Bill Rutland usa ka former Baptist minister.
Nga na po siya itahas dito dapit sa iyang parokya. Sa iya ng pagka-Katoliko, kaya na-convert man siya sa pagka-Katoliko. Pero kanhi, Baptist minister yun siya, no? Si Bill Rutland dito sa US. Okay. Usan yan naghigayon, samtang nagpaminaw ba siya sa kanang mga radio programs po dito sa US? Nalimot ko sa itong station. Dunay nadunggan yang usak ka kanabang radio broadcaster nga usak ka kanang evangelist nga Church of Christ. Ingnon talang Church of Christ minister yun kato si nalimot pa yung ngalan Wayne Grison that's correct, no? Wayne Grison usak ka minister sa Church of Christ nga naay radio program then kini si Bill Rutland nga usa na Roman Catholic nga kanhi usa ka former Baptist sige sagminaw then doon na may nabantayan niya nga something wrong baka sa iyang paminaw sa teaching nga gi-share ni Wayne Grison nga usa ka Church of Christ minister. Well, usa na naghigayon iyang gitawagan yun. Iyang gitawagan si Wayne Grison nga usa ka minister sa Church of Christ. Then istorya sila na istorya. Hangtod nga si Wayne Grison nga usa ka Church of Christ minister, iyang gialok o iya bang gihangyo o gihagit si Bill Rutland og usa ka debate, no? Usa ka friendly debate sa radyo gyud, radio. And then ni akseptar si Bill Rutland, then na-arrange to ilag yung debate gyud sa radio gyud, no? Mga suking tigpaminaw. Na-download na ako'y kopyas balay. Dayon English lang, no? Mumanang walang nako sa i-replay dire kay English man, dili man gyud tanan nato na makaintindi og English. Sagara nato Bisaya ra gyud may maklaro. Nya mo puy atong nasabutan po duban sa atong sponsor na dili sa ta mag-air diri og English. So mao nang wala to i-replay din pero naatay kopya din. Siguro kini si hining taga Plaridel nga naghangyo nga mapalit siya og CD atong debate. Nakadungog siya atong Sibya nga naatay kopya, no? O na-arrange to ilang debate kuan to. Pinaspasay to kay kuan man sa radyo man inuras man gyud, no? O kuan bali 2 ka oras, 2 hours, pero wala na gihuman gyud sa usa ka kuan gi tag 30 minutes 30 anang unang adlaw dayon 30 pod pagka kuan sunod adlaw then 30 pod next upat to ka hugna ang ilang debate unya ang topic about kanang tradition, Catholic tradition. Mao na nga ako na paminaw yun ako tumong debate niya ganahan gi kuminaw kay one, kanang very professional. Wala gyud kanang sinighagay. In fact, both of them nagtahod sa sagusa. And then, na-plaster pag-ayo ni Wayne Grison ang iyang side sa Church of Christ. Then, na-plaster po pag-ayo ni Bill Rutland ang iyang side sa iyang pagdepensa sa Roman Catholic. So, kung gusto mo, usab kamong nagpaminaro ng kopya ito, well, istoryalan ko ninyo, no? Or kitaan baka ko ninyo kung gusto mo og kopya kay nalang gyud pud tay charge kay ang CD good kuan man paliton man nato. So mao na mga suking tigpapino. In fact hinoon ngayon na pud ta og kanang patnugot, no, nga pwede nato na siyang himuon. Kay nag-write man ta o kanang unsa na kanang permission. Di man na basta-basta good magkopya tang niya watay permission, no? Nya gusto pud atong kuan nga ma-disseminate pud, no? Parang doon natin example ba unsa jud mga healthy debate sa kinibang religion. Okay. Doon ay mga sa experiences nato mga religious debate nga medyo init kaayo, no? Muna atong discourage nga atong kung mahimo undangan nato ng mga init kaayo nga debates tinuhuan. Ang atong kung doon naman tayo debate kinanglan kanang maayo. Kanang magtahuranay sa matag usa. Total wa man ay pugsanay da sa atong kanang baruganan. Okay. Now, diri na ta sa atong tema.
Oh, by the way, napada ito, no? Ako na kong mabasa. Si Dodong Lahera diya sa Siyayan. Nag-text na kagahapon. Matod pa niya, akong gipahibalo uban diri nga mga Katoliko nga na ay tulumanon ka sa radyo. Problema lang kay mag-brown out. Kung mag-brown out, di may kapaminaw, maputol. Sige, brown out diha, ano siya yan? Uya po. Okay. Now, salamat po ani Dudong Lahera diya sa Siyayan no nga. Kugihon day kang nagpaminaw ni atong tulumanon. Okay. By the way, no, mga suking tigpaminaw, ako sang iklaro day tuod ninyo kay na ako yung mga nadunggan nga mga listeners nga naghuna-huna nga kining atong tulumanon yun ni sa simbahan, no? O ang simbahan yun may nag-sponsor o nagbayad aning atong tulumanon, no? Well, ato nang kurhian, no? Dili ang simbahan mo ay kining bayad ani atong tulumanon, no? Wala gid ta mo attempt o kana bang pangayo o kanang financial support sa church kay baluta nga daghan pong galastuhan ang atong simbahan. Balik kining atong tulumanon voluntary ni nato nga tabang sa atong simbahan. By the way, no, ingon ani man gud ang istorya, ako na lang ning i-share ninyo. Dunay nanawag na ko sa balay nga buot mo sponsor o religious program nga apologetics. Nga bali gitawagan ko, dayon bali ako igo lang kung mo handle sa programa pero dili ako po'y gabayad ani. Di lang nako po hinganlan ang ngalan sa tong sponsor kay di man pudto siya magpahibalo. Oo. Unya ang bali kining atong contract sa maong station kuan ra ni siya kining 3 months nagsugod ta atong April 15 if I'm not wrong. So April 15 then 3 months so mag-expire ang atong contract nga gibayran kuan July 14. July 14. Unya mao lagi kay ang contract na to 3 months raman din ang pledge po sa nag-sponsor na to 3 months rapod. So that means nga di pud tagyod ka siguro as of now kung mapadayon atong program, no? Mapadayon lang atong program kung doon na pula ang sponsor mo salo ani atong program diri sa TXAA, no? Tulumanon giuluhan the woman I love. Wagay ko magdahom ani nga magka-program ta diri, no? Okay. Kini si Veritas di man yun niya kinaiya maulaw mo ni si Veritas mangitag sponsor, no? Di ko anang mangitag sponsor. So magka-program lang ta kung dunay manawag sa balay mohangyo nato nga kita may mahandle then sila may mabayad. Muna nga kuan pod pasalamat po na ako sa Ginoo nga di na ko mahago ba mangitag sponsor kay ang sponsor naman yun may manawag sa balay then mo kuan sila. Voluntaryo sila. So, mao na nga nahimo ning programa nato dinhi sa DXAA, no, mga suking tipaminaw. So, no, kaalang po datong nangutana kung mapadayon ba ni gyud, no, wa pa siguro, no. Ampo lang tano kung gusto mo ani nga dunay laing mo sponsor after aning mahumaning contract nato July 14, no. Depende po na noon sa kuan gusto po sa taas. Yeah, depende na sa gusto po sa taas. Okay, no, dirita, no, about imahe, no, idolatry, no, mga suking tipaminaw. Okay. Well, ang kining tema god mahitungod sa idolatry, no, mga suking tipaminaw, kung buot ginatungod na unaon, wide ni siya nga topic. Wide, ingnon talang lapad. Dako ni siya nga topic. Dili lang kay kanang about larawan ni mga suking tipaminaw. Dili ni about lang mga ribulto. Kung maghisgutaan ng topic about idolatry. Bisan gani kuan kanang doon na kay gikabuangan ba nga usak ka ingnon talang sports baka sample nabuang ka pagayo anang dula nga basketball. Ngala sige lang kag dulag basketball nalimot na ka sa uban nimong mga kaakuhan nga buhaton isip baka anak o isip baka kining bana o amahan dia sa pamilya nalimot na ka sa imong mga buhatonon diha uban imong mga kaakuhan kay magsige lang kag dulag basketball nalimot na gali ka labaw tanan sa Dios di nagay ka mosimba. So meaning na more than ang imong attention diha sa sport nga kanang basketball. So
sama ra nga gihimo nimong Dios kanang dulaa. So that is a form of idolatry lang gihapon. Mura daw gihimo nimo, ang imong gihimo daw imong gihimong Dios kanang imong gikabuangan nga dula. O any kana bang mga buhat nga murag ato nang gitumbasan ng Dios, kaya atong attention murag itupong nato na sa Dios, or di ba ka imordan pagali no nato sa Dios. No, that is idolatry. Yeah. Napa kanang kanang kung gusto ka madato, daghan kay kag mga negosyo, then na-focus lang yun ang imong attention diya sa business. So, wa na ka mo simba gali, limot na ka sa Dios. So, gihimo na po nimong Dios kanang imong negosyo. So, that is a form of idolatry lang gyapon. Tumbas niya na sa marang gihimong Dios nimo na imong negosyo. Kay ang tamang-tama God, ang insakto God, kung usag ka matuhuon, usag ka Kristiyano, anag sa Diyos, dili gyud ilabaw na mo ang imong pangunauna ba, ang imong pagtaga, dili nimo ilabaw ang imong paghatag importansya diya sa imong mga kalibutanong kanabang tinguha sa imong pagtuo ngadto sa Diyos. Kinahanglan number 1 gyud ang Diyos labaw sa tanan. Meaning, musimba ka kaniya, diyon imong tumanon ng iyang mga sugo, tanan ang buot niyang ipasunod imong i-number 1 na. Oh, then ang iyang mga kagustuhan mo na mugiya nato unsay atong mga buhat nga kanang maayo aron dili pud ta makasala. Yeah. Kay kung dili go nato i-number 1 ang Dios atong kinabuhi, bisag unsa ra may atong buhaton. Wa naman ta magunahon nga kana maayo ba o dili. Oh. Wala man ta did isa Ginoo, wa man ta did isa Dios nga manginabuhi ta. O magkita niya didi ka ng atong mga lingaw-lingaw po, padalagsa. Basta, magiyahan lang yun ta sa iyang mga pagtulunan. Maura yun ay importante. Pero malimot na gali ka niya, o tungod sa imong kwarta, o di ba ka tungod sa imong butang, nga nahuptan, o anything nga ang imong attention na focus na lang diha niya ng Diyos na wala na hinoon sa passing. So, that is idolatry. Lamang kining atong tulumanon karon din hino mga suking tigpaminaw, atong isentro pag-ayo kining may tungod sa idolatriya ba nga kining atong pagbaton og mga ribulto o imahin. Kaya nga to kung tinuho ang Katoliko, giakusahan lagi sa atong mga igsuong nahimulag. Dili lang gali kinahimulag na agali po yung mga Katoliko nga wala man tuod sila mubiya sa ilang pagkakatoliko. Wa sila mubiya pero dili po sila aktibo nga Katoliko. Naraghapon sila Katoliko, raghapon sila pero di na sila musimba. Di na sila musimba. Sa laing pagkaistorya, dili na sila aktibo nga pagkakatoliko pero Katoliko lang kuno gihapon sila. Sa kuan sa bunyag. Katoliko pero wa na sila simba-simba. Unya unsa hinungdan nganong wa na sila magsimba-simba kay wa naman sila kasabot sa mga pagtulun-an Katoliko. Para nila na daghan man kunong pagtulun-an sa simbahang Katoliko nga wa na kuno mahisubay sa Bible. Sama lagi aning larawan, ribulto, o guban pa. Mao nga nawad-an sila gana sa laing pagkaistorya na wa na sila ma-inspire sa ilang pagkakatoliko kay ngano man pud taon tang magkatoliko mag-aktibo tang wa man ni klaro ni ato mga pagtulunan, mga di man ni mao mga sayop man ni. Unya di po sila mobalin sa laing relihiyon kay matud pa nila nakakita po sila sayop. Mo na nga di lang tang biya di rata pero di na ta mag-aktibo. So daghang mga hinungdan ngano nga atong gibiyaan ng Katoliko o wa na ta mag-aktibo, nga mga Katoliko. Usas pangahinungdan kanang mga pagtulunan sa atong tinuhoan lagi nga hangtod karon wa lang gihapon masabti. O kini karon mo balik na punta kay ato naman ang nahisgutan yadto gyud sa pagsugod atong tulumanon. Kining about mga larawan o ribulto. Mga suking tigpaminaw, ang mga punto gud sa Bible nga nasaypan pagsabot ning atong mga imahen sa atong tinuoang Katoliko
kana gyung naagyod sa sugo gyud sa Dios sana kanang nas napulo ka sugo. Kaya naman ko instruction ang Ginoo diya sa iyang sugo may tungod sa idolatry kanang iyang pagdili pagbaton kana bang di ta magbaton og laing Dios. Then iyang giapil ng mga kanang imahen paghisgot nga ayaw kamo paghimo ni ana bisan unsa nga butang. Then hasta po ng pagluhod-luhod o pagyukbo kay usara lagi ang Dios hiyara. Niya matod pa niya usa siya kaabubhuan kung magbaton taglaing Dios. Labi na nga ang Dios nga atong himuon nga lain ang kanang mga butang rapod nga iyang binuhat. Nga atong parehason ba ang atong attention o pagtagad sa butang nga iyang binuhat ug niya mismo. Di siya masugot ana. Nasa Exodo 20, nag-ingon siya, ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon ingon pagid siya, ayaw kamo paghimog mga ribulto imahen, bisan unsang dagway. O sa Deuteronomio gali 4:16, bisan unsang nga dagway sa lalaki o sa babae ayaw kamo paghimo niya na. O kanang mga pulungan sa balaang kasulatan kun Biblia mga igsuon, maunay nakapaagni, nakapahuna-huna sa ato mga igsuon. Labi nas mga nahimulag nga matod pa nila na sayop lagi kuno ng atong baruganan sa Katoliko may labot na larawan. Kaya ato kunong gisupak ang sugo sa Dios may tungod sa iyang pagdili og kana bang mga imahen og kanang pagyukbo lagi ni ining mga butanga no mga suking tigpaminaw. Well, dirita sa atong kana bang hinay-hinay na pud nga tubag katin-awan na ini. Unang-una no mga suking tigpaminaw, ang pagdili sa Dios sa maong mga butang dili na nato sabton nga absolute nga gadili siya sa maong mga larawan o mga ribulto tungod kay dautan ang maong mga butang. Ako yun ang iklaro ninyo. Kung dunay mga tudling sa Biblia nga gadili ang Dios yadtong mga higayuna, doon na siya reason, doon na siya buot ipasabot. Ug maunay atong sayron unsay buot ipasabot sa Ginoo adtong iyang pagdili sa larawan ug paghiyukbo mga suking tigpaminaw. Kay kung iabsoluto nato nga gadili ang Dios og larawan ribulto sa tupa, dili gyud ay maayo ng mga butanga. Wa gyud ay hinungdan. Ngano man mga suking tigpaminaw nganong moingon ko ana nga dili absoluto nga gidili gyud ang larawan o ribulto. Ngano ba? Kay kung ato kung ayuhog basa-basa ang Biblia, naaman po tayo mabasa nga ang Diyos nagpahimog larawan. Nagpahimog ribulto. Asa man ang mga tudlingan o mga suking tigpaminaw? Well, atong pasahon pananglit ang Exodo Kapitulo 35. Tudling 30 ngadtos 35. Mahitungod ni sa kanang mahitungod ni sa tubag sa pangutana kung kinsa ang naghatag o kaalam sa tao sa paghimo og mga bisan unsang butang lakip na kanang paghimog larawan o ribulto. Nganong ato ning basahon mga suking tigpaminaw, kay basin baya ang nas inyong hunahuna nga ang Dios nagdili siya sa Exodo 20 og larawan og sa Deuteronomio kay dili maayo ng mga larawan. Way pulos na. Wa na hinungdan. Mao nga gadili siya ng mga imahin. Sa ato pa kana dieng kaalam sa paghimog larawan, paghimog ribulto, iya na siyawa. Ang kaalam na nga gitudlo sayawa nga sa tao o gigamit sa tao mao nang naa nga sayop yun ang maghimog larawan ribulto kay kanang kaalama gikan na siyawa dili na gikan sa Dios. Kana bang panghuna-huna o kana bang puntuhan ng mga suking tigpaminaw husto ba na nga sayop ang paghimog larawan labi na ang pagyukbo niini kay lagi kanang kaalam sa paghimog mga ribulto larawan kaalam nang gikan sa yawa husto ba na mga suking tigpaminaw? Ang atong tubag dili na husto ngano ba?
Okay, atong basahon. Exodo Kapitulo 35, tudling 30 hangtod 35. Maingon si Moises sa mga Israelita. Gipili sa Ginoo si Bezalel, anak ni Uri, nga anak ni Hur sa banay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Sa paghimo og mga maanindot nga mga plano, og paghimo niini ginamit ang bulawan, plata ug tumbaga, paghimog mga alahas, pagkulit, timani ha, pagkulit og kahoy, ug tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel og si Oholiab, ang anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon sa magkukulit, magdidibuho, maghahabol sa pinunglino, sa asul, sa dagtong pula, sa pula nga dilana, ug sa uban pang panapton. Magkahimo sila sa tanang matang sa buhat, magkahimo sila sa tanang matang sa buhat ug batid mo dibuho. Unsa ko no, mga suking tigpaminaw, ingon sa atong nabasa, kanang kaalam sa pagbuhat bisan unsang butang, paghimog mga alahas, pagkulit og kahoy, tanang matang sa buhat, kanang pagkabatid mo dibuho, kanang kaalama, gikan ba na sa yawa? Sumala sa atong gibasa? Dili. Sumala sa atong gibasa, kanang kaalama, gikan sa Ginoo. Iya kanang gitugyan ngadto sa tao. Kanang kaalama. Muna nga ang tao, ana ay kaalam gayud sa paghimog bisan unsang butang, lakip ang pagkulit, paghimog larawan, bisan unsa. Nga kabatid aron nga mahimo ang pagpatahom diya sa usa ka dapit pa. Pangasuking ti paminaw. Nanganong moingon man ta nga iya sa yawa na. O moingon ta atong naon-naon pagayo. Nganong dautan man maghimog larawan nga kanang kaalama gikan man na sa Dios. Gikan man na sa Dios. Nabagali na sa Exodo Kapitulo 25, 17 ngadto 22. O tingali moingon ta nga kanang kaalama gikan lagi na sa Dios pero dili man na niya ipagamit. Uy. Nabaday kaalam nga ang Diyos mo'y gahatag din dili niya ipagamit. Siya'y gahatag. Ano iya pa man ang gihatag nga di ipagamit. Tugtan ta lang. Tingali na ay kaalam nga dili gusto ipagamit sa Ginoo. Pananglit mo ingong ka no, labi nagpilosopok ka, mayong ka nga kanada yung pagpangawat art mapuguron na, kaalaman na. Natong buhato na kay kuan man na, kaalaman po ng pagpangawat. Uunsa pa ng mga mutang nilimayo. Basig ingon na imong argumento ba nga adili tanang kaalam mihatag si Dios imo yung gamiton. Kaya ganang larawan, kaalam to na gikan sa Dios pero hawa man siya gasugo nga gamito ng kaalama. Uy, kinuod ba na? Kanang kaalaman sa pagbuhat og larawan, wa ba na ipagamit sa Dios? Wa ba siya gasugo sa tao nga maghimo og larawan? Banga suking tigpaminaw kung balikan nato sa Genesis pagani, unang libro sa Bible nato. By the way no, pahinumdum lang kana ba atong Bible, dili biya na ingon ana gyud sa sinugdanan. Kay sa panahon ni Kristo dili biya good wa ba gyud Bible nga para sa nga tua nga duna na ihap pila ka basahon ang Old, pila pud ka basahon ang New Testament. Dili biya. Kay sa panahon ni Kristo mo kutlo-kutlo siya kasulatan. Wala biya official canon nga gidayag pila gyud ka basahon ang daang testamento. Kaya nga ano ba, panahon ni Kristo wala pa canonized set of books ang Old Testament. Kaya nga ano, ang nag-canonize yung pila kabasahon ng Old Testament, ang iyan namang iglesia nga iyang gitukod, pinagi sa iyang mga konselyo. Pero, kung imong basahon ng Bible ya, di gyud tang kabasa nga nag-ingon si Kristo nga, ang Old Testament ang kasulatan 39 ra o 46 ra. Wala. Kaya wala pa na gilangkob panahon ni Kristo. Si Kristo, mahibaw-an na nato nga
authentic o kanang inspired tong libro ha kung iyang kutloon. Pananglit ang libro ni Isaias iyang kutloon. Gani wa pay numero. Wa pay numero kay wa pa may chapter o verse. Mukutlo lang siya ug moingon siya sumala sa basahon ni Isaias. Mahibaw-an na din nila authentic tong basahon ni Isaias. Tinuod to genuine kay gikutlo mas Ginoo. Pero during that time wala pa canonized nga set of books ang Old Testament nga pila gyud kabasahon kay wa pa man gihashasi, wala pa gi-canonize lagi sa authority nga gitukod ni Kristo diri sa yuta nga mao ang simbahan, ang iglesia. So mao na kay nakabatuntag canonized books, nakabatuntag rule yun nga hiniusa diha naman sa ikaupat nga siglo, year of the Lord na. Mga suking tigpaminaw, if I'm not wrong, mga 397 AD na, kung wa ko masayop tuig. Diha na dapit na nakabaton og canonized books. Nya kana pong New Testament no mga suking tigpaminaw, dili na kay 27 books ra sa dihang wala pa i-canonize atong simbahang Katoliko, wala pa pilii sa simbahang Katoliko pila ang New Testament. Pagkadaghan kay mga sinulat ang mga Kristiyanos during that time mga suking tigpaminaw. Gani ako nang naisgutan kagahapon ug atangipod kong mobalik na taan ng timaha. Kay wa pa nato na gali matibawas ug ayo. Pagkadaghan daghang mga basahon o mga suking tigpaminaw. Dili man na humanagdaan lagi atong Bible. Well, ato tabalik sa tong topic, no? Ako lang tong gi-appeal ninyo, no? Kay dugang puto sa kahapon ba kay wala kay ko ma-satisfy kahapon kay daghan pa kung wala masulti ba sa maong paghisgot nato sa Bible. Pero kinahanglan ako sa yuning una-unahon ning among timahan kay doon na po'y naghangyo nato about yun aning idolatry, no? Nato'y nag-text na ko sa Negros gali. Ako gaito siyang gitextan na human naman ang tapikan na to. Siyang ginawa siguro siya kapaminaw ato munang naghangyo siya. Muna nga atong balik na po ang maong tema no mga suking tigpaminaw. Okay. Maulag ito akong giingon ninyo ba nga. Kanang pagkaalam lagi sa paghimo og larawan, di ba gikan man na sa Dios. Ato namang gibasa ang Exodo 35, 30 ngadto sa 35. Ang pangutana kung ipagamit ba na niya? Well, ipagamit. Gani sa dili pata sa tudling nga prueba nga iya gyud nang ipagamit. Ato sang basahon ang unang libro gyud sa atong pag-compile na sa Old Testament ang atong giuna kana mang Genesis. Genesis kapitulo 1 tudling 26. Yeah. Genesis 1:26 nagingon, unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong larawan. Ang sulaing hubad sama sa atong dagway. Unsa kono? Ningon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong larawan o sa atong dagway. Na sa ato pa kanadeng tao ay larawan din na dagway. Hinoon broad ang meaning ani din hinong sumala sa mga komentaryo. Dili lang kay nagpasabot ni siya sa kinibang dagway no o figura. Nagpasabot po ni siya kanang mga intangible things. Nga kanang inon talang kanang mga gawi o unsa nang mga kinaiya ba sa tao nga naambit niya nga naambit na niya gikan sa Dios. Naambit niya gikan sa Dios nga wala na sa mga hayop. Mingon ana. Pero gikuhaan na tunig base kay sa paghimo god sa Dios sa tao gikan sa abog purma magyulog kanang ribulto sa dihang wala pa huypis sa gininhawas kinabuhi. Spirit of life wa pa huypis sa gininhawas kinabuhi ang tao nga gihimo sa Dios. Istatwa gyud. Kung imong balikan ang Genesis mga suking tigpaminaw. Kung mao ang Diyos mao'y unang mihimo og ribulto o imahin. Ngano ba? Kay ang tao larawan sa Diyos. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway o sama sa atong larawan. Sa ito pa, ang Diyos mao'y unang mihimo og larawan. Gani na hinumdum ko sa usan ako kahigala nga di Katoliko na ingon siya, kanang larawan diha dagway tao man na, mulihok man na. Dili man na sama sa inyong larawan nga di mulihok. Ako siyang giingnan nga, bitaw.
nilihok kay gihuy pa naman gininhawas kinabuhi. Pero timan ni, sa wala pa huypis gininhawas kinabuhi, nilihok bagot? Wala, oy, statwa ba to? Pure revolto yun. Ano ba? Kaya di ko mulihok. Di mulihok. Gahi yun. Kaya wa pa man nakabatog kinabuhi. Kaya wa pa man huypis gininhawas kinabuhi. Nilihok na ang tao sa dihang gihuy pa na sa gininhawa sa kinabuhi. Pero biyaan na ito na. Adto ta sa laing tudling sa Biblia. Napabatay makalap nga teksto nga ang Diyos kanang kaalam nga iyang gihatag sa tao sa paghimog larawan, iya yun ang ipagamit? Naakaayo mga suking tingpaminaw. Atong basahon. Exodo Kapitulo 25, tudling 17 ngadtos 22. Niining higayon na si Moises gyud mo iyang giingnan anin no mga suking tingpaminaw. Iyang giingnan si Moises. Moises, paghimog takob nga lunsang bulawan, 110 ka sentimetros ang gitas-o niini og 66 ka sentimetros ang gilapdon. Sa isig katumoy sa takob sa kahon, paghimog larawan sa kiruben nga bulawan. Usa sa isig katumoy niini. Himua kini nga unay gayud sa takob. Kinahanglan nga mga kiruben magabukhad sa ilang mga pako. Aron hipandungan sa ilang pako ang takob. Magatubang sila nga magtan-aw sa takob. Isulod sa sudlanan ang kuha kapapan nga bato nga tigpahinumdom nga ihatag ko kanimo ug tabuni ang sudlanan. Sa King James ni Arkah, sudlanan sa kasabutan, ang daang sudlanan sa kasabutan man o arkas kasabutan. Makikita ako kaninyo didto sa tunga-tunga sa duha ka kiruben nga anaa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Natanawa, si Moises gisugo sa Ginoo, gisugo sa Dios sa paghimog larawan sa kiruben, ibutang sa ibabaw sa arkas kasabutan, masigkakilid. Mura-mura bagihimo pong halaran din itong katong takob, balik katong kitabon din na ilarawan. So, mao ni mga suking tigpaminaw nga iyag yung gipagamit ng kaalam sa paghimog mga ribulto o larawan. Kaya iya mang gisugo si Moises paghimog duha ka larawan sa kiruben, ibutang kini ibabaw sa arka o sulanan. Unya, napilain sa Numeros Kapitulo 21, tudling 4 ngadto sa 9. Gikan sa bukid sa Hor na maybay sila sa dagat sa Akaba. Aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailob samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto. Ngan hining kami ngawan. Imo ba kaming pagkamatyon dinhi sa gutom o sa uhaw? Gipulaan na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadalag kanilag mga bitin nga malala o gipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel lang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, Moises, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wag tangon ang mga bitin. Pusa nagampo si Moises alang sa mga tao ug giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa katukon ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises ug larawan sa bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Mga suking tigpaminaw. Laing prueba nga ang kaalam sa paghimog ribulto o larawan, kaalam nga gikan sa Dios, iya gayong ipagamit. Si Moises iya na pong giingnan. Gani kung imong ayuhog basa no, gihimo pag yung tambal, gihimong antidotong larawan sa bitin. Kaya ang istorya god agis pagkabagulbulan sa mga Israelitas sa ilang pagkagahig ulo nga bisan taliwala sa mga milagro nga gipakita sa Dios. Katong di ba kita ta na sa TV atong 10 Commandments.
tagkang kay ipakita ang Ginoong milagro tung nigawas katong ilang paghigawas sa Ehipto. Pero ila lang gihapon gipakita ang ilang pagagahig ulo ba. Pagagahig ulo, bagulbo lang gihapon sila adto ni Moises. Moises, unsa man imo babing pakamat yun din sa kuan bukid. Oh. Dagang kayo nagpakita gihapon ba og walay pagsalig bas gahom sa Dios. Munang nasuko ang Dios nila kay ngano man yung mga tawhana. Pagkagahi man sa ulo, mura-mura pustong panahon doon ba? Mura gyud gihapon nga isig taliwala sa mga milagrong ipakita sa Ginoo sama anang hangin, tubig, kahayag sa pala kanang adlaw. Abi ninyo no mga sukit ting paminaw kanang adlaw kanang sun. Ug ayuho na to nagpamalandong dati sa miracle. Ngano ba? Kay according sa mga scientists kana ko nung sun sunog ang ilang explanation ana sunog. Kay wa man kunoy kahayag nga kana bang mamugna kung walay flame o kanang inon talang sunog. Kung mingon galitag na ay kahayag tunay sunog. Ana siya. Kay kanang bombilya bitaw nato na man kayo ana kana kanang sana di lang kuswito ana. Matod pa sa mga scientist kanon. Ingon sila nga kanang adlaw san sunog. Unya nalimot ko gisigutan maganang attorney Bacalso nga pila to din ako kasayt limot ko nga pagkadako ko no nga bahin masunog sa pila to segundo agis ka kaya gud siya kayo. Pero ang pangutana gud kung sunog ng adlaw kano magyud mapalong magyud maut-ut unsa ka dako sa kuano kana bang material ba nga masunog. Kaya mayon kag kanang kahoy bisag unsa kadako inig imong sunogo na maut-ut man gyud na. Di ba? Ug mayon kang kanang adlaw sunog. Ngano wala man siya maut-ut pagkatugan na mas katuigan unsa man day kadako nang naangawa man gyud mapalong hangtod karon. Saon ninyo na pag-apas ron. So para nako o para nato nga kanang adlaw milagro na. Pero bisan pas daghang milagro nga gipakita sa Ginoo nato hangtod karon ng mga suking tigpaminaw pero gahi lang gyapon tag-ulo, di ba? Nga naman kay sige ra man gyapon tagpakasala. Di ba? Mao ra gyapon katong panahon nila ni Moises, mao ra gyapon bisan taliwala sa mga milagro nga gipakita sa Dios sa mga Israelita. Sige lang gyapon bagulbol nagpakita sa ilang walay salig og unsay nahitabo nasuko ang Dios kanila. Pagkasuko sa Ginoo gipadad-an sila mga bitin, gipamaak sila. Dayon, nagpalaban ra po sila sa Moises. Moises, maulaw man may mag-ampo sa Ginoo kay nakasala man mi. Ikaw may among himaong abogado be. Tigpataliwala, pag-ampo alang kanila. Pag-ampo alang kanamo. Pag-ampo sa Ginoo kay amigo mo mong duha. Kay wa man ka nagpabadlong, kami nagpabadlong man may ako lang gi-paraphrase no mga igsuon para more maklaro ba ang istorya ba. Kay mo man gyud ang istorya. Wa man sila mo diretso sa Ginoo kay pasaylo nga pasaylo ami Ginoo kay nagkasala mi. Ngano ba? Maulaw man sila mo diretso sa Ginoo. Kung silang gihimo, si Moises mo ilang giingnan ingon siya. Pag-ampo Moises sa Ginoo. Ngayang wag tangon na mga bitin. Gani prueba po ni baruganang Katoliko man no mga suking tigpaminaw kanang nabang mo hangyo ta og bala ang tao ba sa pag-ampo. Yan di ta mo diretso. Di ba Catholic principle ni mga suking tigpaminaw? Kaya ang ubang tinuhuan ilaman tang i-discourage anang mag-ampo tagbalaan. Nga mo hangyo ta nga San Vicente iampo mi be. Santa Maria iampo mi ngadto sa Ginoo. Di ba? Ilaman tang sawayon ana kay di kuno na maayo. Pero nga naman lagi diri mga Israelitas. Ilamang gi himong tigpataliwala si Moises. Wa man sila mo diretso sa Ginoo. Wa pud gingon si Moises nga hoy, ay mo diri nako ay giagi na inyong pag-ampo kay kamoy nakasala nya ako mo inyong paampoon. Wa magay moingon si Moises. Gani gidungog ni Moises ang ilang hangyo. Ana akong basahon. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wag tangon ang mga bitin. Mo nagingon sa mga Israelitas ngadto ni Moises. Ningon ba si Moises nga dili ko kamoy nakasala nya ako mo inyong paampoon? Kamo roy, o gulabot ana. Ingon ba si Moises ana mga suking tingpaminaw? Unsay giingon ni Moises? Unsay giingon diri? Busa nag-ampo si Moises alang sa mga tao. Na? Wa may ingon si Moises nga sayo pilang ibuhat nga
gihimo siyang tigpataliwala. O giingnan si Moises sa Ginoo paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa katukon ug ang hipaakag bitin kon makakita niini dili mamatay. So ito pamaayo hinuon. So ang pagampo ni Moises para sa mga Israelitas gidungog si Ginoo. Sa laing pagkaistorya nakapataliwala si Moises sa kaayuhan sa mga Israelitas, mga suking tigpaminaw. So kining Números 21, 4-9 dili lang kay mahitungos larawan ang isyu ani nga ang Dios nagpahimo og larawan sa bitin. Mahimo po natong gamiton nga di daotan ng Catholic teaching nga muhangyo tag santos o balaan nga iampo pud ta nila. San Vicente iampo mo kami, Santa Maria iampo mo kami. Mga suking tigpaminaw at tangin ninyo ugma ang kanang sumpay ani. Kay ubay-ubay pa ni mga tudling sa Biblia, wa pa nato gali mahisguti kadtong mga teksto about yukbo nga dunay yukbo nga dili pagpakadiyos. Apan doon na panoy yukbo nga pagpakadiyos. Kinanglan nato nang i-distinguish ng duha. Ug unsa pa ang atong mga objections may labot na niya ng pagtulon ang Katoliko mahitungod sa larawan ug unsa po ang atong katinawan ug tubag. Okay no, sa dili ba ta mo tapos karon sa atong tulumanon mo gihapon diritas mga pahibalo. Ayabayan ninyo kalimti no sa gihapon ang atong Global Catholic Network o EWTN, Eternal Word Television Network. Nana siya sa channel 48 no sa Orient Cable Dipolog o channel 61 diya sa atong hometown channel diya sa Katipunan. Channel 61. Patagkahibalo no, patagkahibalo sa uban nga mga cable operators kay manta ma-inform mahipod asa na nga channel diya sa ilang mga cable. Okay. Ang itong mga Catholic websites sama sa awtn.com, catholic.com o katong website po ni Steve Bray nga kani usa ka Baptist nga very informative food, catholic-convert.com o daghan pa unta no, pero inyong istoryahon sa Veritas, maka-istorya sa Veritas pagdaghan pagyud kayo mga Catholic websites unsa kaayo no mga suking tipaminaw. Okay, ang atong cellphone number mao gyapon 0918-254-97065. Atong usbon 0918-254-97065. Ang atong telephone number 212-6200. 212-6200. Okay, sa gihapon sa mas naandan atuning tapuson pinagis pagpasas pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Pangasuking tigpaminaw, sa gihapon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, hili na lang inyong sulugoon sa kahinginan sa mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Moingon. Hangtod ugma pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Makan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.